Tilin, bantayan yung balay ha, kay magdaro ko, kay gwapo kay timpo ron. Asa naman tayo mong kuya, oy? Ingon siya, manarbaho daw sa syudad. Tulo na kabulan, ug man nakauli. Gimingaw na ko sa imong maguwang ba. Sige, magdaro sa ko ha. Tira na ka. Sige pa, pag amping dito, maglungag lang ko daan para pag uli nimo pagkaudto, naa na kay makaon. O sige, paglungag lang daan, kaya ako rin magkanog sudano niya. Sige ha, dara ka sa balay ha. Ay, taning ting uma to eh. Ting tanom, piting mahala sa mga medisina, pero pagbaligya, piting mga baratuha. Uy, naman niabot. Alas kuya. Hi kuya. Nakauli na dyan si kuya. Kuya. Ala, naunsa man si kuya, tulo ka bulan nawala, nalahit naman. Ah, mangoy. Ay, papa. Kuya, nang sakit ka kuya, nang mayat lagi ka. Si pangutana. Asa si papa ba? Unsa na imong tuyo kay papa ya? Gimingaw ba si papa si kuya? Gimingaw. Charo, tulo ka bulan ko rin nawala. Di dyan ko na sa katang sa kuha. Ya, nagkalahi naman ang imong istorya ya. Wala mo kay karespeto kay papa. Asa ba? Pambalibag ko ng gamit sa balay ron. Atuon ko na si papa be, wala naman nila mao si kuya. Pa! Pa! Oy, Ulin, kung sa mga diri, inantang ka dito ra ka sa balay. Pa, si kuya, nauli na! Uy, maayo kay gimingaw na ra ba ko tong bata ato? Asa ba ron? Nasa balay pa! Ah, tara, muli na ko kay gimingaw na ra ba ko tong imong kuya. Nanam ni motor ni imong kuya Lin. Sungke, anak. Anak? Kaya kwarta. Uy, Sungke anak, naunsa naman ka anak? Nagiwi-hiwi naman ang naong nimo. Sungke, gusta naman ka anak. Ano sa mong panabaho nak? Ay, kung gusto mo sa. Nagkano pa kayo ko? Naunsa naman ang imong batasan nak? Tulo ka bulan ka nawala diri sa balay, nausab naman ka. Pa, nalahi lagi si kuya pa. Usab naman na akong anak, basig nagbisyo ni na lulong tingin ni sa mga barkada. Sipyat na kung anong nanganarbaho pa man ni na ako amo taning obligasyon na mubuhi sa ila ha. Pa, gimingaw ko sa dati na kong kuya pa. Sagdi lang lang kay panikamutan ako nagmabag-o ni siya. Pa, kaya kwarta. Charo, di ka katang sa kuha nga. Tulo ka bulan ako nawala dire. Hindi ka matag. Ugdaw dyan yung balay. Nak, ayaw pagingan anak. Naunsa naman ka? Abi ko magpanarbaho ang imong giadto sa syudad. Nalulong man kasi mo mga barkada. Pa, ay dumaya akong barkada pa. Kasi, tilaw ka na ako karon. Wala na di respeto si kuya kay papa ba. Paghilom nak. Di ra ba jud ka matawo og wala ko. Bahay gani ko nga ikaw akong naamahan. May pagdito ka naamahan. May pamanto si Digong ang naglingkod. Parehaan ni karon. Akong anak nadamay na. Nalulong na aning bisyo. Kwarta ba, dugaya. Nak, wa jud ko'y mahatag na kwarta nak. Kabalo ra ba jud kang nagpait jud tag maayo ron? Mubalik ugma. Ang dami ko 1.5. Ug di ka mo andag 1.5. Nugo ko na yung balay. Naunsa naman na rong panahon na. Pati akong anak nalulong na ning bisyo. May pamanto si Digong ang nilingkod kay napamay kahadlukan ang tanan. Hi, panahon karon ang mga tawo na nahadlok. Balik na mga bisyo, kawat. Huh, may pamanto panahon ni mo tatay Digong. Kay wa pa may krimen na hitabo. Pa, naluoy kong kuya pa, naguba yang kaugmaon. Gani na. My campaign against drug will not stop until the last pusher and the last drug lord are.